Bakit? Paigo ba rin ni mama? May kapapa din ni bay. Ginagawa mo. Uy, depensa mo ka diro. Agay! Wow! Nilabuhan oh. Uy, chadar ba kayo? Tuon to na ko, Bike. Mabili ba kay katsada nga mga nilabuhan? Tuon to na ko. Karon di ka lang yung nilabuhan na ka. Di na jud ka, magbitay di ba? Ane? Butang jud ko din ba? Chadar ba kayo sa na oh? Uy, buta ko na ba? Ikaw jud yung mama ba? Agay! Mapriso ka! Hindi sila buwan. Nani plano ba? Tantuan-tuan tatay. Isa bulan sa tabi. Hindi na ko ba? Paigo ba rin ni mama? Uy, may kapapa din ni bay. Uy, depensa mo ka din. Agay! Mapri... Kita ka orang gud na ako. Ilang sarik ka. Tanaw orang gud na ako kay tsada ba ya, di ba? Kanta kasi tag iya. Sige, bangawa dira. Eh, unsa di ka kita orang gud na ako na no. Ay sumbong ko nimo. Tanay lagi ni plano ba sumbong tag iya. Oh, oo, ganun na. Ipaglingan dito ah. Kasi nag-trying. Ang utang tao, mga babae. Tao nga ba eh? Isa bata o tiguang? Bata mo to. Ay, daw, bigi, balong ninyo. Ang balong. Ano, yun, aman siya karon. Huwag pa dito. O, sige, sige, ato, ano to ta? Agay! Mapriso ka! Ganun nang tag-iya oh. Dagan ako bay. Kalayo, tagan ni. Namita kong pataguan ako. Agay! Mama!